kaayong adlaw, mga bata. Andam na ba kamo, maminaw? Alright, very good. Kung andam na, maminaw og tarong kay Teacher Sarah. Pagkahuman na to magtanaw sa kaninga video, kita makakaton sa mga musunod. Una, maila na to ang mga party sa atong dalunggan ug ang kapuslanan sa matag usa niini. Ikaduha, mausa-usa ang sakto nga pag-atiman sa atong dalunggan. Andam na ba kamo, mga bata? Ang atong dalunggan ang usa sa pinaka-importante nga panimuot. Nagtabang ka na to ang dalunggan aron makadungog kita ug mga tunog. Aduna kini daghang party nga nagtinabangay. Ang gawas sa dalunggan gitawag og pina. Mao kini ang party nga makita sa gawas sa atong dalunggan. Ikolekta niini ang tunog aron dadon sa ear canal. Mura og tubo ang ear canal. Diin ang atole mapundok. Ang ear canal maoy magdala sa tunog ngadto sa ear drum nga anaa sa tumoy. Mura og usa ka nipis nga panit ang ear drum nga giinat sama sa usa ka drum. Mukurog kini umo vibrate. Adunay tulo ka gagmay nga bukog nga konektado sa loyo sa ear drum. Kini mao ang hammer, anvil og stirrup. Kini tulo ka konektado nga bukog mo vibrate. Mo vibrate usab og mamatikdan kini nga kurog o vibration sa cochlea. Ang cochlea mura siya og snail ang hitsura nga puno kini sa liquid o likido. Mukurog magdala kini ug mensahe paingon sa utok pinaagi sa auditory nerve aron mapahibalo kung unsa nga tunog ang atong nadunggan. Ang liquid nga mugawa sa atong cochlea paingon sa ear canal maoy magtrap sa mga abog nga musulod sa atong dalunggan ug kini mahimog atole. Mga bata, atutunan ang mga definition o mga kahulugan sa matag parte sa atong dalunggan ug ang mga kapuslanan niini. Thank you.
kasabtan ba mga bata? Unsa nga party sa Dalunggan ang mokolekta sa tunog? Ikaduha, unsa ang mahitabo sa eardrum inig-abot inhi sa tunog? O unsa ang mahitabo sa tulo kagagmayng bukog kung ang eardrum mukurog o mo-vibrate? Mga bata, aduna kitay buluhaton. Butangi o cheek ang kahon kung husto ang pamaagi sa pag-atiman sa dalunggan, butangi o X kung dili ipasabot nga maayo nga pag-atiman sa atong dalunggan.
bata, inaot nga daghan ninyong tun-an karong adlaw. Daghang salamat, ang team. Bye-bye.